Maayong adlaw sa tanan. Kini na usab ang inyong alagad, Pastor Monjer Kamiging Antido, ang inyong magbubuhat nga niya sa isla sa Siquijor. Bot na akong ipaambit kaninyo kining usa ka series nga pagtuon kalabot sa rightly dividing the word of truth. Ang atong pundasyon sa atong nga pagtuon kini makita sa 2 Timothy chapter 2 verse 15. Amatod pa, study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Nining una nato nga pagtuon, ato ang hisgutan, ang pagsabot mahitungod sa gilaraw sa Dios nga mga programa sumala sa mga kapanahunan. So uluhan nato kining atong una nga pagtuon, understanding God's timeline. Nganong gikinahanglan man nato kini siya sabton tungod kay ang pagpatuman sa Dios sa iyahang mga programa kini nakalatid sumala sa iyahang kaugalingon nga laraw diha sa matag panahon. Now ang Biblia komon nga ato ang nahibaluan nga kini adunay duha ka dibisyon. Sumala sa pag-ila mao kining Old Testament and New Testament. Apan diha sa husto nga pagbahin-bahin sa pulong sa kamatuoran, ang tinuod nga dibisyon sa Biblia mao ang propesya ug ang misteryo. Ang propesya mao kini ang laraw sa Dios nga iyahang ipatuman dinhi sa yuta. Ug ang mystery or ang tinago mao kining laraw sa Dios nga iyahaon niyang ipatuman alang sa langitnon nga mga dapit. Ang programa sa Dios dinhi sa yuta nga nalangkob sa propesya kini alang sa Israel. Ang Israel gitawag nga Bride of Christ. Ug ang ebanghelyo nga ipawali sa Dios alang kanila mao ang ebanghelyo alang sa gingharian, the gospel of the kingdom. Samtang ang programa sa Dios sa tinago nga alang sa langitnong mga dapit kini alang sa iglesia. Kini ang iglesia naglangkob sa duha ka managkalahi nga grupo sa mga tao, Hudyo ug Hintil. Samtang ang programa sa Dios sa propesya kini alang sa Israel lamang. Kung ang Israel gitawag nga Bride of Christ, ang iglesia niining dispensasyon sa grasya gitawag nga Body of Christ. Ug ang ebanghelyo nga ipawali sa Dios alang sa tanang mga tao niining atong panahon aron maporma ang lawas ni Kristo, kini mao ang ebanghelyo sa grasya sa Dios, the gospel of the grace of God. Now ang Israel nagpaabot sila sa establishment sa kingdom nga ipahiluna sa Dios niining mao nga kalibutan. Ang Israel nga gitawag Bride of Christ. Mahimo niyang matuman nga ang Israel pangasawon ni Kristo ingon nga nasod og ikauban sila sa paghari ni Kristo sa iyang gingharian dinhi sa yuta. Samtang ang iglesia, ang church niining dispensasyon sa grasya, kita nagpaabot dili sa establishment sa kingdom, kundili nagapaabot kita sa paglalin, sa rapture. We are waiting for the rapture of the church. Nga ang iglesia kuhaon gikan niining kalibutana ug kita makig-uban sa atong manluluwas didto sa langit. Ug matuman ang giingon sa Biblia nga kita magapuyo diha sa langitnong mga dapit. Now, si Jesus Christ diha sa programa sa propesya, siya mao ang gitagna nga mahimong hari, nga maoy mohari kauban sa Israel niining kalibutana. Samtang ang iglesia, kini mao ang tanang mga magtutuo sa dispensasyon sa grasya, walay gipili Hudyo ug Hintil. Nahimong usa ka lawas, ug nga ang tanan nga mga magtutuo moatubang unya ni Kristo diha sa iyang hukmanan sa kalangitan. All believers will appear at the bema seat of Christ or the judgment seat of Christ. Aron nga magadawat sa tagsa-tagsa kabalos
sa ilahang mga pag-alagad. Sa kikaingon ko na, nabahin ang tibuok Biblia, ang 66 ka libro, diha sa duha ka division. Kini mao ang propesiya o ang misteryo. Ang propesiya naglangkob sa Genesis ngadto sa Mateo o ang general epistles hangtod sa Revelation. Samtang ang programa sa Dios makita lamang nato sa sulat ni Apostol Pablo, ang programa niya sa tinago, diha makita nato sa mga sulat nga gisulat ni Apostol Pablo sa Roma, libro sa Roma ngadto sa libro sa Philemon. Now nining ato nga pagtuon kung kamo magasunod or makahimo sa pagsunod niining mao nga video, hinumdumin ninyo kini nga mga guidelines. Dili nato masabtan ang mga kahulugan sa ato nga pagtuon diha sa balang kasulatan kung una sa tanan, wala ka nato ang usa ka kasing-kasing nga katudloan. Tungod niana, batuni ang kasing-kasing nga anda magpatudlo. Be teachable and willing to accept the truth. Number 2, pagampo nga mabatunan ang espirituhanon nga pagsabot. Matud pa sa Psalms 119 verse 18, bukha ang akong mga mata, aron makatan-aw ako sa mga katingalahang butang gikan sa imong kasuguan. So kung dili nato tugutan nga ang Dios mo'y moabli sa atong salabutan, dili nato makita ang katingalahang mga butang diha sa atong mga pagtuon sa balaang kasulatan. Dugangan nato sa verse 130 mao kini, ang sinugdan sa imong mga pulong nagahatag og kahayag, nagahatag kini og salabutan alang sa mga walay pagtagad. So nganong kinahanglan nato pangayon sa Dios ang espirituhanon nga pagsabot tungod kay ingon nga mga walay alamag kita nagkinahanglan sa iyang lamdag. Ug ang pulong sa Dios ang mohatag nato sa kahayag. Ikatulo, tuguti nga ang balang espiritu magatudlo kanimo. Ug ayaw tuguti nga mabalda ka sa kauban nimo dinha nga naga paminaw usab. Nga tungod niya na dili hinuon nimo masabtan ang mga kahulugan sa mga pulong sa Dios. Matud pa sa 1 Corinto 2:13, nga ginasultian ta usab dili sa mga pulong nga tinudlo sa kaalam nga tawhanon, kundili ang tinudlo sa espiritu sa pagpasabot sa mga butang nga espirituhanon uban sa espirituhanon nga mga pulong. Og sa John 16:13, apan kung siya ang espiritu sa kamatuoran mo anhina, siya magamando kaninyo sa tibuok nga kamatuoran, kay siya dili mosulti sa iyang kaugalingon kundili nga siya magapamulong sa tanan nga iyang hingdunggan o magapahayag kaninyo sa mga butang nga mahitabo. So ang espiritu sa Dios lang ang makahimo sa paghatag kanato sa tin-aw nga pagpasabot sa mga pulong sa Dios. So tuguti nga ang espiritu sa Dios magatudlo kanimo. Ikaw pat, kung ikaw nagasunod pinagi niini nga video, ayaw pakyasa ang pag-abli sa imong balaang kasulatan sa diha nga adunay i-mention nga bersikulo. Kay kini gikinahanglan sa pagkumpirma aron imong masuta nga tinuod di ay ang atong gituki ug mabasa kini diha sa balaang kasulatan. So una natong hisgutan, tanaw nato ang mga gikinahanglan aron masabtan nato ang mga pulong diha sa balaang kasulatan. Requisites in understanding the word. Now, sa 2 Timothy chapter 2 verse 15, giingnan kita, study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word, take note, the word of truth. Kinahanglan natong husto ang pagbahin-bahin sa pulong sa kamaturan. So karon unsay gikinahanglan aron masunod nato ang giingon sa Biblia nga husto nga pagbahin-bahin. So dunay gitawag natong requisites in understanding the word of truth. Mao kana ang ato ang nabasa diha sa 2 Timothy. Unang requisites matud pa sa 2 Timothy 2:15, mao ang pagtuon. Ingon siya study
no? O ang pulong study, mga igsoon ko sa Ginoo, sa kinikasugo nga nagagikan sa Dios alang sa tanan nga mga magtotoo. Insay giingon sa Biblia, study to show thyself, no? Tuon aron nga ikapakita nimo diha sa atubangan sa Dios nga usa ka alagad nga gikahimutan dili angay magakaulaw nga diha sa husto nga pagbahin-bahin sa pulong sa kamatuoran. Ikaduha, ang pulong study or pagtuon personal nga kuman sa tanan nga magtotoo. Gisulti kini sa tagsa-tagsa ka mga magtotoo. Take note, thyself. Study to show thyself. So this is a personal command. Usa ka personal nga sugo sa Dios sa magtotoo. Meaning, kada usag yun ka magtotoo. Kung nag-angkon ka nga magtotoo sa grasya, nan nagatuon ka sa balaang kasulatan. Nagauklab ka. Wala kini nagpasabot nga lain ang mutuon alang kanimo. This does not mean that other believers will study for you. Ang giingon sa Biblia, thyself. Ikaw mismo mutuon sa Biblia. Dili ang uban mo'y mutuon alang kanimo. So hinumdumi, ang passage naghatag og implikasyon nga kung mutuon ka sa Biblia, if you study, you will get the approval of God. Mabatunan nimo ang kahimuot sa Dios, ingon nga usak alagad nga dili angay magakaulaw. So ang keyword study mo nagiingon sa Biblia. Tuon, no? Letter C, the command to study is a personal responsibility. Matag usa ka magtutuo diha ni Kristo, gisugo sa Dios nga mutuon. Atong tan-awon ang John 5:39. Kung tinuod ba kini siya? Sa John 5:39, giingon diri, usa ka prinsipyo ang atong pagakuhaon, ingon siya, kamo nagasusi sa mga kasulatan tungod kay kamo na naghunahuna nga diha kanila may kinabuhi kamo nga walay katapusan og kini sila mao ang nagpamatuod kanako. So ang mga Hudeyo daw nagsusi sa mga kasulatan tungod kay naghunahuna sila nga diha kanila diha sa pulong sa kamatuoran makaangkon sila sa kinabuhi. Mga igsoon ko sa Dios, magpakasama kita sa mga magtotoo sa unang panahon o bisan pagani sama sa mga magtotoo sa Berea. Unsa ang prinsipyo sa mga magtotoo sa Berea? Kung motuon sila, giingon diha, gi-apply nila. Berean believers apply the principle of rightly dividing the word of truth. Sumala sa gisulti sa Biblia. Tanaw na to ang Acts chapter 17 verse 11. Acts 17:11. Og kini sila labi pang mabuot kaysa mga taga Tesalonica, kay gidawat nila ang pulong sa bug-os nga kaabtik sa hunahuna nga ginasusi. Hinumdumi, ginasusi nila sa matag adlaw ang kasulatan, ang mga kasulatan kung matuod ba kining mga butanga. Tungod kay nasabtan nila nga personal responsibility ang pagtuon sa Biblia. Letter D, the ultimate requisite to deeper understanding of God's perfect will is study, and it requires hard work. Ang pagtuon sa balaang kasulatan, mga igsoon ko sa Dios, nagkinahanglan og pagkugi. Og sa lain nga termino niini, pagbudlay. Og ang pagbudlay, mga igsoon ko sa Ginoo, dili kini siya usa ka simple nga buhat ang pagbudlay sa pagtuon. Matud pa sa Ecclesiastes 12 verse 12, mao kini ang atong mabasa. Ug labot pa, anak ko nga lalaki, magpatambag ka sa pagbuhat ug daghan nga mga basahon. Walay katapusan, ug ang hilabihan nga pagtuon makapabudlay sa unon. Meaning makapaluya sa unon. So, ang usa ka magtotoo sa Dios, wala nagadawat og limpyo
Kundili siya mismo nagatuki sa kabubuton sa Dios diha sa balaan nga kasulatan. Nagatuon siya. So, hinumdumi, si Satanas, ang iyang tinguha mao nga lipaton ang mga tao. Ug nga ilisa niya ang mga importante nga mga kamatuoran sa iyang baka. Satan tried to mislead us all by replacing an important truth with his lies. Mao kani hinungdan nganong kinahanglan kitang magatuon sa Biblia. Kay bisan ang Biblia gigamit ni Satanas sa paglimbong sa daghang mga tao. So, diha sa Biblia adunay mga gitawag natog mga pag-ilis sa kamatuoran. Ug ang unang requisite, since ang unang requisite sa pagsabot sa pulong sa Dios mao man ang pagtuon, tanaw nato ang trabaho ni Satanas, giunsa niya sa paglibog ang tao. Sa King James Version sa 2 Timothy 2:15, mao ni atong mabasa, "Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed." Take note, rightly dividing the word of truth. Mao na nga to ang mabasa diha sa balaang kasulatan. Now, tanaw nato ang American Standard Version. Unsa giingon sa mao nga mga pulong, "Give diligence to present thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, handling aright the word of truth." So, unsay nawala? Nawala ang duha ka importante kaayo nga mga pulong or pulong o hanay sa mga kanang hutong sa mga pulong. Una, ang word nga study. Nawala na sa American Standard Version. Ang giingon na, "Give diligence to present thyself." So sa ato pa, ang gipasabot sa American Standard Version mao nga kung magkugi lang di ay ka sa pagpakita sa imong kaugalingon ngadto sa Dios, makaplagan nimo ang iyahang kahimuot. Pandili ka na mo'y gisulti sa King James Version. Ang giingon sa Biblia, study. You have to study. Tuon. Unya, ikaduha nga nawala, rightly dividing, nawala. Ang giingon, handling aright. No? So kung husto di ay ang paggunit nimo sa word of truth, ang Ginoo mahimuot na. Dili na mo'y gisulti sa Biblia. Okay? So giilisdan ni Satanas ang mga key requisites in order to understand the word of truth. Kung matuta sa easy English, mao ni atong mabasa, "Always try to be the kind of person that God is happy about. Do everything that you can to be like that. Be a worker who has no reason to be ashamed of his work. Teach the true message correctly." Okay? So managisulti. Ang easy English is a paraphrase Bible. Dili gyud siya Bible, kundi gi-paraphrase. Sumala sa hunahuna sa author niini. Nawala ang study, nawala ang kinatibuk-an nga essence sa 2 Timothy 2:15 sa easy English nga Bible, no? Next, kining ISB. Unsa giingon, "Do your best to present yourself to God as approved worker who has nothing to be ashamed of, handling the word of God with precision." So, mao gihapon nawala ang tinuod nga essence sa 2 Timothy 2:15. Giilisdan ni Satanas ang tinuod nga unod sa maong bersikulo. Wala na ang study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa Lugos, giingon diri, "Be diligent to show yourself approved unto God, a workman, a worker, unashamed, rightly dividing the word of truth." Naay rightly dividing, pero gihapon, be diligent, magkugi ka sa pagpakita sa imong kaugalingon ngadto sa Dios. Nga usa ka alagad nga dili magakaulaw. Nag-introduce kinig personal nga effort aron nga kab-uton nimo ang kahimuot sa Dios. Dili ka na mao ang gisulti sa King James Version. Sa Cebuano, matud pa paningkamuti pag-ayo nga mapakita nimo ang imong kaugalingon ingon nga giuyunan sa Dios, nga nagtrabaho nga walay ikaulaw, nga sakto ang paggamit sa pulong sa kamatuoran.
paningkamuti. Mao ba na ang giingon sa King James Bible? No. Ang giingon sa King James Bible Study, wala giingon paningkamuti. You see? So, ikaduha nga requisites humala sa 2 Timothy 2:15 to understand the word of truth is rightly divide the word of truth. Bible is a dispensational book with many truths in it. Ang Biblia usa ka libro nga dunay gitawag nga dispensational nga pagkahanay. Right division is the key to proper interpretation. Ang husto nga pagbahin sa mga pulong sa kamatuoran ug pag-aplika niini sumala sa laraw sa Dios diha sa matag kapanahonan mao ang hustong paagi sa pag-interpretar sa mga pulong sa kamatuoran. Diha sa husto nga pag-interpret, maabli nato ang mga hamili nga mga kamatuoran diha sa balaang kasulatan. Through right division of the word of truth, we let the scripture interpret itself. Masabtan nato sa yano og simple nga pagsabot ang balaang kasulatan kung tugutan nato nga ang Biblia mismo ang muhubad sa iyang kaugalingon igsoon ko sa Dios. Hinumdumi, ang matag magtutuo nga nagatuon sa Biblia, kinahanglan tugutan niya nga ang Biblia mismo ang mohatag og interpretasyon sa iyang kaugalingon nga mga pulong. Nga dili nato pugson nga hatagan og kahulugan ang mga pulong sumala sa atong kaugalingon nga pagsabot. Kung kita nakahibalo sa ingon niini nga paagi sa pagtuki sa Biblia, then hinumdumi, ang Biblia nagsulti, walay propesya nga nasulti o natala diya sa Biblia nga masabot sa pribadong pagsabot. No prophecy of the scripture is of any private interpretation. Gipasabot kini sa Biblia. Walay lisod sabto niini kung tugutan nato nga ang Biblia mismo ang maga-interpret sa iyang kaugalingon. To avoid corruption of the word of truth by adding or eliminating some truth, a student of the Bible must employ God's formula of interpreting the word of truth. Kinahanglang sundo niya ang 2 Timothy 2:15. Aron nga dili makurap ang mga pulong sa kamatuoran, ug dili niya madugangan ug dili niya makuhaan. Ika-duha nga hisgutan nato nining una nga pagtuon nato. Dunay tulo ka prinsipyo sa paghimog Bible study. Interpreting words in scripture literally. Mao nay pinakauna nga atong buhaton. Meaning, tugutan nato nga ang mga pulong nga atong nabasa diha sa maong teksto, sabto nato sumala sa iyahang kaugalingon nga pagpasabot. Dili nato butangan og lain nga kahulugan. The figure of speech is used in a normal usage. So kung doon na may gigamit dinha nga mga paghuhulagway nga mga pulong or figure of speech, kini gigamit sa iyang kaugalingon nga paggamit. Doon na kini hubad sumala sa konteksto. The figure of speech offer a literal parallel to real truth. Dili pwede nga mogamit ang Dios og mga sanglitanan nga kini wala mihatag og paghubad. Number 2, i-compare ang mga kasulatan diha sa laing bahin sa kasulatan. Sa 1 Corinthians chapter 2 verse 13, mao ni ang gisulti ni Apostol Pablo, ingon siya, nga ginasultian ta usab dili sa mga pulong nga gitudlo sa kaalam nga tawhanon kundi ang tinudlo sa espiritu sa pagpasabot sa mga butang espirituhanon uban sa espirituhanon nga mga pulong. So, gisulti dinhi ang mga butang espirituhanon pagasabton sa mga pulong espirituhanon. Adto ta sa English, sa King James Version, ingon siya, which things also we speak, not in the words which man's wisdom teacheth, but which the Holy Ghost teacheth, comparing spiritual things with spiritual. So, mao kini ang gihatag nga giya sa Biblia. I-compare ang mga espirituhanong mga butang sa espirituhanong mga kamatuoran usab. So, how the Holy Spirit teach us? Giunsa sa pagtudlo kanato diya sa espiritu. The Bible says comparing spiritual things with spiritual, or comparing scripture with scripture.
So kung mahubad man kita sa kahulugan sa mga pulong atong nabasa sa Biblia, gamiton ra usab nato ang Biblia. Words of truth must be compared with scripture to scripture. Mao na ang requisite. Tungod kay ang Biblia naga-interpret sa iyang kaugalingon, pinaagi sa pagkumpara sa mga kamatuoran nga makita sa kamatuoran diha sa balaang kasulatan. It is wrong to just choose your favorite passage in the scripture and then spiritualize it according to your own interpretation. Scripture is inspired word of God, and that the scripture itself can interpret every passage in its own. Ang Biblia maga-interpret og naga-interpret sa iyang kaugalingon. From Genesis 1 down to Revelation 22, all that is written in it is related from each other. Wala nagakasumpakiay ang mga pulong sa balaang kasulatan. That's the reason why it is very important to compare scripture with scripture. Nganong gikinahanglan itandi ang matag passage sa balaang kasulatan tungod kay sa tinuod dunay connection ang matag passage sa Biblia diha sa usa ug usa kanila. Comparing scripture with scripture is superior to the use of commentaries. Dili naman gikinahanglan mo gamit ang mga commentaries. Enough na ang paggamit sa mga pulong sa Biblia, pagtandi ug masabtan na nato ang kahulugan ni ana. Clear understanding will be given by the Holy Spirit when we compare every truth in the scripture. Take note. The Built-in Dictionary of the Bible can give a clear definition to its own terms. So let the Built-in Dictionary define its own term. Tuguti, ang Biblia mismo ang muhatag paghubad sa mga pulong lisod sabton. Tanaw nato example. Sa Genesis chapter 22, gisulti dinhi kining pulong temp. Sa Cebuano pa, pagtintal. Unsa ba ang gisulti sa Biblia sa Genesis chapter 22 verse 1? Ingon siya dinhi sa King James Bible, ingon siya, and it came to pass after these things that God did tempt Abraham, and said unto him, Abraham, and he said, Behold, here I am. So mabasa nato dinhi ang pulong tempt. Unsa may buot ipasabot ni ining pulong tempt? Now, tanaw nato ang Hebrews chapter 11 verse 7. Gihubad kana sa balaang kasulatan unsay kahulugan sa pulong tempt. Chapter 11 verse 7. Ingon siya, by faith Noah, being warned of God of things not seen, as yet moved with fear, prepared an ark to the saving of his house, by the which he condemned the world and become heir of the righteousness which is by faith. Verse 17 di ay no? Sipyat atong gibasa verse 17. By faith Abraham, when he was tried, offered up Isaac, and he that had received the promise offered up his only begotten son. So ang word nga tempt di ay sa Biblia nga gisulti sa Genesis chapter 22 verse 1 is tried. Tempt means tried. Next, finger of God. Doon gisulti sa Luke chapter 11 verse 22. Kining giingon nga tudlo sa Dios. 11:22. Luke chapter 11 verse 22. Ingon siya, but when a stronger than he shall come upon him and overcome him, he taketh from him all his armor wherein he trusted. 11:22. He trusted and divided his spoil. Okay? Luke 11. Nasipya ta dinhi. Maybe this is I'll try to search first. Finger of God. Okay, I'll try to fix this first.
No, 11:20. Amen. Okay, matod pa din but if I, with the finger of God, cast out devils, no doubt the kingdom of God is come upon you. So sa verse 20, Luke 11:20, doon ay gisulti din nga, finger of God. Kung sabay gipasabot, nining mao nga pulong. Adto ta sa book of Matthew, chapter 12, okay? Chapter 12, verse 28. Kung sabay bot ipasabot sa finger of God. Ingon siya, but if I cast out devils by the Spirit of God. Okay, take note, by the Spirit of God, then the kingdom of God is come unto you. So, ang finger of God ay, nining mao nga passage, is Spirit of God. Next, the word Christ in Acts 4:26. Gihubad ka na sa Psalms 2, verse 2. Means Christ, means anointed. Dinihogan. O ang word nga church, sa Hebrews chapter 2, verse 12. Sa Psalms 22:22, gihubad ka na nga congregation. So, ang pulong church di ay is a congregation, dili building, dili usa ka organisasyon, kundi usa ka katiguman sumala sa gipahayag sa Biblia. Take note, God does not want to hide His truth from the believer. He wants to communicate His truth to His own in a very clear way. The believer's responsibility is to simply take God at His word. God means what He says and says what He means. Ang Dios nagapasabot sumala sa iyang gisulti, kung unsa ang iyang gisulti, og siya nagasulti sumala sa iyang ipasabot. Pangutana, does the Bible contradict itself? Ang tubag niya na, no. So tungod niya na atong hisgutan ng ikatulong nga bahin ini atong nga pagtuon, how about the contradicting verses? Adunay daw nagkabangi nga mga bahin sa Biblia. So take note, if we neglect the revealed principle of God in interpreting the Word, truth in the Scripture will be contradicting with each other. Kung supako nato ug atong ibaliwala ang gisulti sa 2 Timothy 2:15 nga study and rightly dividing the word of truth, then kung iniglek nato kana, ang mga kamatuoran sa Biblia magakasumpaki gayon. Tanaw nato ang mga seeming contradiction diha sa Biblia. Una, gisulti sa Biblia nga importante ang pagkatinuli sa Genesis chapter 17 verse 10. Circumcision is requisites. Tanawon na nato ang bahin dinhi sa chapter 17 sa Genesis 17 verse 10. Ingon siya, and these disciples, Genesis 17 verse 10. This is my covenant which ye shall keep between me and you, and they said, after the every man child among you shall be, take note, circumcised. Every man child shall be circumcised. Ang matag lalaki nga bata kinahanglan tulion siya. Pero kung maadto ta sa Galatians chapter 5 verse 6, importante ba ang pagkatinuli sa ato ang nga panahon? Ingon siya, for in Jesus Christ neither circumcision availeth anything, nor uncircumcision, but faith which worketh by love. Kundili diha daw kuno sa pagtuo nga nagatrabaho diha sa paghigugma. Sa chapter 6 verse 15, mao ni atong mabasa. For in Christ Jesus neither circumcision availeth anything, nor circumcision, but a new creature. So diha sa usa ka bag-o nga binuhat, dili na gikinahanglan ang pagkatinuli matud pa sa Biblia. Pero sa Genesis, importante kini, di ba? So, kung imong tanaw, nagakasumpakya dili ba? Next, sa food. Sa Leviticus chapter 11 verse 1 to 10, gisulti din that some foods are unclean. Adunay gibahig nga hutong sa mga pagkaon nga pwedeng kanon o giila nga hinlo ug duna say giila nga mahugaw. Pero sa 1 Timothy chapter 4 verse 4, giingon diha sa Biblia nga walay pagkaon nga pagaisipon nga hinlo, pagaisipon nga hugaw. Kundi kini pagadawaton uban ang pagpasalamat. So there is no unclean food matud pa sa mao nga passage. Sa Acts chapter 15 verse 5, ang importansya sa balaod. Every man must keep the law.
according to Acts 15:5. But according to Romans 6:14, not under the law. Dili na ilalom sa balaod ang naa diha ni Kristo. Kalabot sa paghatag ug pagpasaylo, Luke 6:37 mingon siya, "Forgive and ye shall be forgiven." Kung gusto kamo nga pasayloon sa inyong amahan nga tuwa sa langit, pasaylo ang nakasala kaninyo. Pero matud pa sa Ephesians 4:32, "Forgiving one another because you are already forgiven." Magahatag ang pasaylo ngadto sa nakasala bato kanimo tungod kay gipasaylo ka na. Sa Luke 6:37, pagadawaton pa lang nimo ang kapasayloan ug maangkon lamang nimo ang kapasayloan sa Dios kung maghatag og pasaylo ngadto sa nakasala kanimo. Pero sa Ephesians 4:32, nadawat na nimo ang kapasayloan busa angayan kang maghatag og pasaylo sa nakasala bato kanimo. Kalabot sa presensya sa balaang espiritu, Psalms 51:11, "The Holy Spirit has no permanent indwelling." 1 Samuel 16:14, may panahon nga ang balaang espiritu diha sa magtuto sa daang testamento mobiya. Pero sa Ephesians, gisulti dinha nga ang espiritu adunay hingpit nga pagpuyo diha sa kinabuhi sa usa ka magtutuo. Kining gitawag nga ransom sa balaang kasulatan. Paglukat, Mateo 26:28 ang giingon dinhi, si Kristo mianhi to ransom, as a ransom for many, amen. Pero sa 1 Timothy 2:4-7, ransom for all. Kinialang sa pagtubos sa tanan. Sa Mateo, para sa daghan. Sa Mateo 24:13, gisulti dinhi nga ang maluwas mao kadtong mulahaw tay hantod sa katapusan. Pero matod pa dinhi sa Ephesians 2:8-9, ang salvation without works but by grace. So maigsoon ko sa Dios, mao kana ang mga pulong sa kamaturan diha sa balang kasulatan nga gikinahanglan mahatagan og pagtagad ug masabtan lamang kana sa usa ka magtutuon sa Biblia kung naga-apply siya sa mga prinsipyo sa husto nga pagbahin-bahin sa pulong sa kamaturan. Ipadayon nato kini sa pagtuon sa sunod nga mahigayon ug hatagan natong pagtagad ang daghan pang mga butang nga nagkinahanglan og dispensasyonal nga konsiderasyon sa pagtuki sa balaang kasulatan. Sige kay nato, nabahin ang Biblia sa duha, propesya ug misteryo. Programa sa Dios dinhi sa kalibutan ug kinialang sa Israel lamang. Ang Israel gitawag nga Bride of Christ ug ang Church nga programa sa Dios sa misteryo o sa tinago niining dispensasyon sa grasya, programa sa Dios para sa langitnong mga dapit. Ug ang iglesia niining dispensasyon sa grasya wala gitawag nga Bride of Christ but the body of Christ. Ang ebanghelyo nga atong gikuptan mao ang ebanghelyo sa grasya, samtang ang ebanghelyo sa propesya mao ang ebanghelyo sa gingharian. Kita dili pareho sa Israel. Ang Israel nagapaabot sa pagtukod sa gingharian. Kita nagapaabot kita sa paglalin nga kuhaon ang magtotoo niining kalibutan ug dadon ngadto sa langit ng mga dapit diha sa Pinoy-anan sa Dios. Si Jesus Christ mao ang promised Messiah alang sa Israel. Apan si Jesus Christ mao ang ato ang maghuhukom nga maghahatag og ganti sa mga magtotoo diha sa kalangitan unya. And all believers will appear at the bema seat of Christ. Dalaygon ang Dios og hangtod sa sunod higayon. Ang Dios magapakiguban kanato ug padayon siyang magapanalangin kanatong tanan.